Ding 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 ding. Good morning, partner! Hello! Ako si partner Edwin of si Kasi, So nagbuhat ni vlog partner para namin i-order sa Shopee. I'm sure kaya familiar naman sa Shopee, no? So karon bago lang niabot, so amo ni unbox. I-unbox na mo ni unsay nasulod ani para amo i-assemble dito sa among itaod. Sa itaod ani. taon na madarek. Practice sa big vlog partner. Magpalit-palit yung materials para vlog partner. May tabo man gani last time kanyo. Kani siya partner is dili kay siya kana sa tawagan ni. Di kay siya mutapot ba? Dili tapot. Di kay mohawid ang cellphone mahulog. So katong last time kanyo kani nga video sa babaw nga nag-side tour ni Sabria nahulog. So mahadlok ta kay na magbiyahe ta mahulog maguba atong cellphone sa karon. Nagpalit ko sa Shopee og cellphone holder. Cellphone holder. Isa ikaw na ba? Cellphone holder. Holder. Cellphone holder. Cellphone holder partner. So kani ilisa na mo ni kay dili kay sa effective mahulog kay pakapin man ni sa kuan. Hulog Loy katong cellphone ba o kani siya. Makita nyo partner wala na siya kuan diri katong murag mo rubberize niya nga mo hold sa cellphone. Natanggal. Nya dili kay siya effective mura sa tirador. Tara. So, among itanggal, ilisa na mo aning among gipalit nga cellphone holder sa Shopee. Hindi na mo gamiton pa. Okay, bye-bye. Bye-bye. Hindi na kasi magamit na sa phone. Magamit na butangan na sa kanang guma. So, atong itao diri partner, dayon atong i-try na dili pwede siya mahulog ang cellphone. Tuguan dili pa. Yan. Dayon nagbutang ko ani kanang ball mount. Kay kani man good siya nga Gorilla Pad. Wala say ball mount nga katong matutuyok diri ba ang cellphone. So naa diri ang akong gi-order ani duha ka buok cellphone holder og ball mount. So atong tanawon kung unsay na ni sa sulod. Okay. Let's go. Let's go. Are you ready? Yes. Ikaw tigunting. Yes, person. Wala siya. Ang ngalan partner o ngalan na mabasa niyo ako ngalan na Edwin. Saan na? Ayan, naklaro ba? Hindi. Naklaro, bala siya. Kaya sarap. GS building. Sige, gunting. Hindi yan. Dire babaw, talo na. Ay, gun ka mo ta, itong gunting. Oh, ini yan. Oh. Bang! So, naagli na. Siya buto-buto ah. Paron. Sisulod. Ding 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 ding. Git. Allah, yan. So, ano siya ba yan? Ganun na kayo pagbuto-buto. May pagbuto-buto? Oo na. May katong murag lingin-lingin ba ang buto? So, karon partner, ato nang i-symbol ang atong i-order sa by the way partner, gamit ni siya kanang katong gusto nga mag-vlog hala din na katong mga business partner nato diha nga gusto mag-vlog, kinahanglan mag-invest tag mga gamit. So mo ni siya ang cellphone holder para dili gyud mahulog ang atong cellphone, paak gyud siya maayo. Itong panisya. Dayon mo ni siya ang ball mount katong mututuyok. So atong i-symbol ha. Tuyok na pa? Ayan, 360 degree ang yung pan.
Sablihan na to ang ball mount. Ball mount. Mami, battery pa? Oh, ano siya ang... Oh, ano siya ang ball mount na lang. Marang pa. Gani, gani. Ay, ilak lang. Nara. Nara, oh. Nara pa niya, oh. So, mga ana rin na yung cellphone, matutuyok, oh. Asay, butang ang cellphone ka. Dili, butang mo sa diri sa baba, diri, ano, ano. Ano siya? Ano siya? So, ano siya ang ball mount? Ayan na. So, ano siya, partner, ang cellphone holder. So, karon, maano na siya. Oh, sawa. Oh. Oh, sige. Tungo. Oh, dili na gini mahulog, dili pare ani ano to kuan. Ang sandali yan. Di para ani loy kay cellphone mahulog. Kapin. So nag-order Ikaw na ako. yung cellphone ni Papa sa likod. Nagaras tong cellphone si kahulog. So mo ni siya partner ang mupaak para hold gid atong cellphone. So karon atong i-assemble na. Symbol. So atong unang buhaton kani siya, ano makita ni mong ikan ni babaw ni thread. Ito ay tao na rin taon diha, taon. Taod. Taon. Ang gagamit lang namin currently itong computer taking sa dagat na taas. Nara, ano Nasa siya. pansiginani. So ana na siya karong partner, ana. So para mahugot siya, kani lang imong hugdan para di siya mo lihok ano. Di siya. Pero kung imo sa luagan, hulog ano. Sayo. Mahulog ang cellphone. Hindi mo sayo. Hulog. Na. So kung ikuan na. So karon after ani symbol na siya. Kani din yung tripod o Gorilla Pad, mo ni siya Gorilla Pad para matindog ang inyong cellphone. Kani din siya nga trade kini. Ito taon. Ito taon na. Tuyok na yan. Teng. Oh. Butan din na yung cellphone niya pa. Hindi, mahulog gahit ni Kenny. Butan niya nga na yung cellphone. Butan dayog. Wala partner. So, i-secure lang ninyo nga kuan jud siya, ang siya tawag ni. Nakalak ug maayo. So, mag-vlog ka, puhon na ka. Marat kang papa. Mag-vlog ka tulog. Diba mo yung paak? Umaak ka na. Umaak. Buwag ka. Namugot. Na? Ito inugot para hindi siya hugot na siya. Kailangan di siya gugutan. Gugutan. Yan, para mo. Ito pa. Try ko pa nung nag-deliver. Try ko para sa panay ito. Kaya kasi gugulo. Kaya na to partner nga magpa-up dyan. Fuck you! Hindi siya. Awan ito. Hindi siguro niyo panyala sa tama. Hindi sa mga pasok. Ingana na gud na, di na namulog. So, kani okay na siya partner. Ang galing na anak.
can fly. Nara dahil diri para dili mo lihok. Kanin siya partner mo nilak diri para mapaakin siya. Aning trade kini mo. Ako ko rin kita no, ang tuyok mo na. Okay, so medyo ligan na. Ligan na siya. So karon pag na siya na Saka gamay. Kanan. Kanan, ibaan. Hindi, tapaok. May kita ang kabila. Okay, there siya. So mo na siya ang forma partner. Dayon kanin siya para dili siya mo sayaw. Dili siya mo sayaw. Oh, sige! Okay, so dire na to ipaak na yung cellphone partner para di na siya mahulog. Lingko na yung na siya. Yan! Ulamin na to cellphone mama tao. Nagamit si mama. Nagamit si mama. Gamit man. Ibutan na yung cellphone niya pa. So, mo ni partner, ang gi-order na mo sa Shopee, kaning ball mount, barato na kayo siya, murag palit na ko ano is kuan, ay presyo ano ito. Ang ball mount, basta akong nabayad ano is dala sa shipping is 179 pesos. Ibig mo yun. So, yeah partner, excited na ta mo gamit ani para sa atong mga vlogs. Atangi ang atong mga vlogs about sa atong realty. Dayon mga tips, mga site tour o about sa mga brokerage para doon na may idea partner sa atong mga atong negosyo diri sa realty, labi na sa Gense Realty. Shout out diay sa tanan nato mga business partner diha nga nag-site tour amping sa kanunay. And lang ta, always lang ta posting online kay ang mga buyers, mga client naagid siya always sa online. That's why need yun tayo nga nga mga materialis para sa pagpag-grow sa atong negosyo. Kay mag-vlog ta mga site tour para atong mga uban nga wala pa idea sa pag-site tour kung nanay client siya angay pagabuhaton, pwede rin mo mutanaw sa atong vlog. Okay partner, so that's it. Ang atong unboxing sa kaning atong gi-order sa Shopee nga cellphone holder and ball mount. Mabay na ta sa atong mga business partner. Okay. Bye business partner. This is Mark. Business partner. Bye, Business. And please don't forget to subscribe and click the notification bell button para ma-update ka partner sa atong mga vlog, simple vlog, sa atong business, sa atong pagpadayon, pagpanginabuhi diri sa atong company. So ingat-ingat mo always ha, lagi, and always remember that God is good all the time. And all the time, God is good. 1 million is possible. Until my next video, bye! Close na.